Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Daghang mga lungon nga naglinya dapita o pulos kini mga tinakpan. Sa ato pa, na mahuway sila sud sa tagsa-tagsa nila ka mga lungon. Ursula, hain ka ining mga lungon nga tinakpan. Ursula! Oh, naapit kining lungon nga niya sa tungod akong gibarugan. Ursula? Sampit mo ako. Dugay ka naman untang gipahimutan sa imong lugnanan. Ano may bangon ka pa mangyod? Ordinaryong tawag ang bitugan ako. Ikan salom kung pagkahinanop sa lugnanan. Tingog ni Talahurong Nicodemus. May nagtawag ka na ako sa akong mga kaupan. Wa ka ba makailan akong kinsa ko? Ha? Ursula? Wa. Unsa? Wa, babae. Wa. Kitugaw mo nga akong pagpahuway. Babae. Sampit ng kunyag babae. Wa na makailan ako akong kaluha nga si Ursula. Ursula, kinsam ginagpatay ni mo? Nahinumdum ka pa ba kung si kinsa siya? Sultihi ko, Ursula. Ako makasabot na gipanulti mo, babae. Awa na! Ursula! Dalion ako ang padlaking kandado. Kaya nagmaabtan pa ko ni Sir Bernard. Magdali ko sa biyan niya. Sinvergüenza! Impacto General! Sir Bernard? Tarsila, pasinupakong ka. Naibaw ka man unta nga restricted area ang gisudlan mong lawak nga tinakpan. Sir Bernard? O sa nga pagpangahas ang imong gihimo, Tarsila, o gihilabtan pagyud nimo ang yawi dito sa butanganan ni ini. Gusto ko lang makita si Ursula. Kay gano, may pakialam ka ba ni Ursula? Nga imong kaluha? Di ba, wa? Duda. Pero wala ko makauyon kung anong kinahanglan pa ang yung pukawon siya gikan sa taon-taon na kanya pagpahuway sa ruganan. Gitawag sila sangan sa pagtuo. Aron ikapaila ang mga tibailihan nga hapit na ug nagkaduol na gayon. Sir Bernard? Busa si kinsa man kita aron mo supak sa mga nahilatid ng daan sa masahon. Nga sukad pa kaniadto sa wa pa kita diha ng daan. Nauwaw ko nga nasakpan ni Sir Maynard sa akong pagsulod sa chamber nga way pagtugot gikan kaniya. Usahay sad. Paglagot ko sa akong kaugalingon. Tungod sa mga desisyon nga wa nasad ba kanimaw. Makalagot. Sige. Sa sunod semana na may moabot diya sa Latiera. Kauban si Maki, Papa Maynard. Okay, iho, Jomari. Ipandam kong daan ang inyong katulganan. Dinhi sa karaang bahay sa mga Buenavides. Salamat kayo ba? Sige, bawa ka na ituyon ako. Bye. Bye, iho. Wa ko'y mahimo gawa sa pagsanong sa imong gusto, Jomari. Hangtod nga moabot na unya ang panahon.
nga mao'y pinakabililohon sa tanang mga adlaw. Aron ikapadayag na ang angayng ipadayag. Unsa may agay na kubuhaton, aron ko mapasaylo sa kung sa nga nahimo, Sir Maynard. Wa kilaing buhaton kung dili adto ka mga ipasaylo sa atong talahuron. Kay iyan kabubuton mo'y imong gisupak. O, buhaton ko ka na ngadto sa alampuanan. Sa atubangan sa dako niyang rebolto. Buhatay ka na agi og pagyukbo og pagtahod sa makagagahom. O, Sir Maynard. Tar sila. Buhaton tagyod ang makapahimuot kaniya nga mo'y atong giampuan og gialagaran. Alang sa iyang kahimayaan, o ngulok, waki, Wakidok. golago, o ngulok, waki, Wakidok. wabal ngap tulag, gangap as nguli. Abal nga tulag, gangapas nguli. Today, limpyo itong lawak nga kanhi. Mo'y giokupar sa mga bisita ni Iho Jomari nga mga babae. Ha? Kaya nga naman. Mo bisita rin ni si Rolaida sa sunod adlaw. Unsa? May importante siyang tuyo nimo. Daghan ko mo og angay paragsultihan. Oh, mao ba? Mustay siya og sa kagabi. Busa ato siyang asikasuhon. Kay espesyal siyang tao alang sa tong espirituhanon nga kalihukan. Unsay iyang papel sa moabot, Sir Maynard? Nga ba nangutana ka maniana? Sorry, pero nanguryoso lang. Buhata ang gisugo ko kanimo. Oo, wakot pagsupak, anak. Pero si Brina, dad-on ba sa niya sa pag-anhi niya sa karaang bay sa mga Benavides? Napalaka ko. Laing kay kuba sa kundugan. Usay puot niyong ipasabot sa pag-ingon nga si Ma'am Rolaida. Importante ko no kayong tao sa among espirituhanong kalihukan. Dili ka nga ang gisaan ni anhing Senior Benedicto Benavides kanako. Mao'y gisaad sad ni Sir Maynard sa abogada. Ha! Kana mo'y di kinpahimo. Ako may grabing sakripisyo nga nahimo. Hindi mahimong wa na lang. Dili ko ka na mahimo. Natuog ng agaw ni mo, do maki. Wa pa man ang ingrasya. Naaman siyang study room, nagbasag Biblia. Oo, da tuod. Mahilig siya, anak. Nagtuon na siya sa bala ang kasulatan o nagtuon sa siya sa mga libro nga may labot ang mga kasaysayan sa kakaraanan. Hala, mo ba di ay na? Oo, do maki. Uy, ninduta bitaw nila ng ingrasya, no? Kay bisag di sila manarba. Oo, pero waog too man ang kita sila ang mga negosyo. Oo, daghan na silang mga negosyo nga giduma o laing mga tao nga dako kay pagtahod sa legasiyas mga Benavides. Bitaw, no? Tinahod o tinamod ang ilang apelidong Benavides sa business sector ng, no? Oo, dumaki. Tungod kay si Sir Maynard magkundo maoy nagkontrol sa sikretong kahugpungan sa mga elitista. Ha? Unsa man na siya ng ingrasya? Ay abot lang. Basin o grupo nas mga dagkong negosyante, dumaki. Oh, basin po tuod. Ay, kadiyot sa dumaki. Ay, dadaan ko patog snack si Dong Jumaris iyang stadero. Aron may masima-sima siya samtang nagbasa-basa. Mami Rolaida, Ngano iha, Grisha? muad magkakasalat yara, Mami. Imo pang dadon si Prana? Iuli na din mo siya sa iyang terror kayong iyan? No.
dili kadaboy akong tuyo dito, iha. Kundili ang pagtugot ni Tarsila aron ako na maoy mo barog isip guardian ni Brenna. Tinuod ka, Mami? O iha, kay nakita ko usab nga gaan kaayo ang imong buot ni anang babayhana. Ato na ko si Brenna sa iyang room, Mami. Ako siya sultihan. Hala, tinuod bitaw ka no, Miss Grisha? Oh, lagi. Og happy kay ko para ni mo, Brenna. Ani na gyud ka. Magkauban na kita, Permi. Naluoy ba ako ni theater sila? Pero, sa inyong kabuutan ni rin ako, mas bugat gyud sa akong buot ang magpapili din sa inyo. Kay kipabati man ninyo na ako ng pamilya ko ninyo. Oh, Brenna. Sama ka na og sakop sa pamilya alang namot ni Mami Rolida. Salamat. Dagan gyud kayong salamat ninyo ni Ma'am Rolida, Miss Grisha. Sa gamay pa kong bata, nangandoy ko nga makabaton og igsuon. Pero, wa ko uyon ni sa akong mami. Kay dili ko na maayo kay maldita lagi ko no kay ko. Oh, mao ba? Pero karon, miabot ka nga wa lang yun ako damhapran ah. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!